Maayong buntag, maayong hapon ug maayong gabi sa inyong tanan diha mga igsoon. Ani ano sab kita karon sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Ang atong topic atong niagi naghisgot kita bahin sa pagka-Dios ni Kristo. Adunay tulo ka topic ang atong nahuman atong niagi ug karon ang ikaupat ngadto sa ikawalo nato ang atong humanon nga punto ngano nga atong Ginoong Hesukristo Dios nga matuod ug tao nga matuod. Unang-una, ang ikaapat nga punto atong mabasa diha sa sulat Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 1 bersikulo 1 kama 18. Atong basahon kini dito sa Ebanghelyo ni San Juan. Sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Unsa di ay? Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Og kinsa kining pulong nga kauban sa Dios? Nga Dios di ay usab. Atong mabasa ngadto sa bersikulo 18 sa Juan kapitulo 1. Wala pa gayoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo samahan maoy nagpaila kaniya. Mga igsuon, tataw og klaro kaayo niini nga bersikulo nga ang atong Ginoong Hesukristo Dios di ay nga matuod sumala sa Ebanghelyo ni San Juan. Og kung atong bot sabton, wala na tay lalis pa nga atong lalisan, wala na tay problema nga atong lalisan tungod kay ato namang nabasa nga di ay ang atong Ginoong Hesukristo Dios di ay nga matuod. Diba? So ikaw lima nga punto nga atong pamatud-an nga ang atong Ginoong Hesukristo Dios nga matuod. Dinhi sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 23 atong mabasa ang sulat Ebanghelyo ni San Mateo. Ang usa ka putli nga batan-ong babay magsabak unya manganak og batang lalaki. Ngandan siyag Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Unsa dito? Ang bata nga gisabak ni Santa Maria paghanganlan siyag Emmanuel. Ang Emmanuel nagpasabot nga ang Dios ania uban kanato. So klaro kaayo nga ang anak sa Dios nga nagpakatao nga mao si Hesukristo gitawag og Emmanuel nga kung atong ubaron ang Dios ania uban kanato. Ania pagid ang prueba nga kaning Emmanuel buti pasabot ang Dios ania uban kanato. Atong mabasa sa sulat ni propeta Isaias kaning bataa gitagna na og pagkatawgon diay siya Emmanuel. Natawo alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki. Og siya ang magmando sa tanan ug nganlan siyag maalamong mangintatambag Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipe
sa pakigdait. So ato nakita o ato nabasa nga kini di ay bata nga mataw pagkatawgon sa Dios nga gamahanan. So dili gid naton na ikalalis mga igsoon. Ug lain pa nga prueba nga atong Ginoong Hesukristo Dios, siya nag-angkon mismo nga siya ako mao ako matud pa niya. Ato kanang mabasa unahon sa nato ang sulat ni ang daang kasabutan dinhi sa Exodus kapitulo 3 bersikulo 3 bersikulo 13 ngadto sa 15. Si Moises miingon sa Dios, kung adtuon ko ang mga Israelita ug ingnan sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan nagpadala kanako nganhi kaninyo, ug mga tana sila kanako. Unsa may iyang ngalan? Unsa may akong itubag kanila? Ang Dios mingon kang Moises, ako mao ako. Ingna ang mga Israelita, siya nga nagpaila sa iyang kaugalingon nga ako maoy nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya miingon usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita, si Yahweh ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan. Kini ang ngalan kanako sa maabot nga mga kaliwatan. Ug ato kanang i-connect dinhi sa sulat usab ni San Juan kapitulo 8 bersikulo 59. Diin nga atong Ginoong Hesukristo nag-angkon usab nga siya mao ako. Atong basahon. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako mauna. Og namunit silang mga bato aron ilang batuon si Jesus, apan bitagos siya og mibiya sa templo. Niining higayuna ug niining atong nabasa mga igsoon, nagpaila nga ang atong Ginoo, ako mao ako. Ingon sa daang kasabutan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob niingon usab nga ako mao ako. Ikaunom nga rason mga igsoon, ang mga Hudiyo gusto nila patyon ang atong Ginoong Hesukristo tungod kay nag-claim siya nga equal siya sa Dios. Ato kini mabasa sa sulat gyapon ni San Juan kapitulo 5 bersikulo 15 ngadto sa 18. Unya milakaw ang tao og misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudiyo sa paglutos kang Jesus kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Busa si Jesus mitubag kanila, ang akong amahan nagbuhat hangtod karon, busa ako nagbuhat usab. Tungod niini misamot hinuon ang tinguha sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo sa pagpatay kaniya. Kini dili lamang tungod kay gilapas niya ang balaod sa adlawng igpapahulay, kundili miingon pagayod siya nga ang Dios iyang amahan, ug sa ingon niini gipakasama niya ang iyang kaugalingon sa Dios. Tataw kaayo nga mga igsuonan nga ang atong Ginoong Hesukristo nag-angkon gayud nga siya Dios. Aduna pa kitay laing bersikulo nga atong pakita sa Juan kapitulo 10 ngadto sa 33.
ako ug ang amahan usara. Unya ang mga tawo mipunit na usab og mga bato aron pagbato kaniya. Si Jesus mingon kanila, gipakita ko kaninyo ang daghang maayong buhat nga gisugo kanako sa amahan. Hain man ini ang hinungdan nga inyo man akong batuon. Ang mga tawo mitubag, dili ka na batuon tungod sa bisan unsang buhat nga maayo, kundi tungod sa imong pagpasipala sa Dios. Tao ka lang apan nagpakadiyos ka. Klaro kayo Ginoo. Ang mga igsuon nga ngatod ang Ginoo tinuod nga Dios ug tinuod nga tawo, kay dinhi atong makita nga siya ug ang amahan usara, ug tungod niini ang mga Hudiyo, mga iskriba, mga Parisiyo naglagot kaniya ug nasuko kaniya tungod kay nag-angkon siya nga iyang amahan ang Dios. Okay? Ang ikapito nga rason, ang pagdeklara ni Santo Tomas nga si Jesus Dios di ay gayod. Ato ka nang mabasa sa Ebanghelyo gyapon ni San Juan, kapitulo 20, versikulo 26 ngadto sa 29. Human mulabay ang usa ka semana, nagtigom na usab ang mga tinun-an sulod sa lawak ug uban na kanila si Tomas. Gitrangkahan ang mga pultahan apan mitungha si Jesus ug mitindog sa taliwala nila ug miingon, mainyo ang kalinaw. Unya miingon siya kang Tomas, tan-awa ang akong kamot ug hikapa kini. Hikapa usab ang samad sa akong kilid. Tuo ug ayaw na pagduha-duha. Si Tomas miingon kaniya, Ginoo ko ug Dios ko. Unya si Jesus miingon kaniya, mituo ka ba tungod kay nakakita ka nako? Bulahan katong mutuo bisan wala makakita kanako. Mga igsoon, klaro ug tataw na usab kaayo na ang atong Ginoong Hesukristo Dios gayud siya nga matuod, sumala sa gisulti ni Santo Tomas. Wala po si Kristo ang atong Ginoo na reklamo, gitawag siya ni Santo Tomas nga Ginoo ko ug Dios ko, kundi niingon tubag siya nga bulahan kadtong wala makakita kanya pero mituo gani sa iya. How much more nga si Santo Tomas nakakita sa iya, nga mituo gayud nga nakakita sa iya, di ba? Og ang ikawalo nga sulat ay ikawalo nga punto maong sulat ni San Pablo nga siya usab nagtudlo nga ang atong Ginoong Hesukristo Dios nga matuod. Unang-una atong basahon ang sulat ni San Pablo sa unang sulat niya kang Timoteo, kapitulo 3, versikulo 14 ngadto sa 16. Samtang gisulat ko kini, gilauman ko nga sa dili madugay makana ako kanimo. Apan kung malangan ako, kining sulata mo ay magtudlo kanimo kung unsaon nato sa pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Walay makalimod unsa kadako ang tinago sa atong relihiyon. Nagpakita siya ingon nga tawo ug nagmatud-an nga matarong pinaagi sa espiritu. Og nakita siya sa mga anghel, giwali siya ngadto sa kanasuran, gituuhan dinhi sa kalibutan ug gibayaw ngadto sa langit. Mga igsuon, klaro kaayo nga ang atong apostolis
nga si San Pablo nagtudlo gayud ay nga ngatong Ginoong si Kristo Dios usab. Laing teksto nga gipamatud-an gihapon ni San Pablo nga si Kristo o atong Ginoong si Kristo Dios gayud usab nga matuod. Ato kini mabasa sa iyang sulat ni Tito kapitulo 2 bersikulo 9 ngadto sa 13. Tudlo ang mga ulipon sa pagpahod o pagpahimot sa ilang mga agalon sa tanang butang. Kinahanglan nga dili sila magtubag-tubag sa ilang mga agalon o mangawat, magpabilin hinuon sila nga buotan og matinumanon aron kapasidunggan ang pagtulon-an mahitungod sa Dios nga atong manluluwas sa tanan nilang buhaton. Kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan ug sa kalibutanong kailigon. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kagalingon, matarong ug Diosnon. Kinahanglan ingon ini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman inig padayag na sa himaya sa atong gamhanang Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Gitugyan niya ang iyang kagalingon aron sa pagluwas kanato gikan sa tanang pagkadutan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iyahar gayud, katawhan nga matinud-anon sa pagbuhat ug maayo. Mga igsoon, klaro ug tataw gayud nga atong apostol nga si San Pablo nagtudlo nga atong Ginoong Hesukristo Dios nga matuod. Ug lain pang sulat ni San Pablo dinhi sa Hebreo kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto sa 9. Ug mao kini ang nakasulat. Apan bahin sa iyang anak miingon ang Dios, ang imong trono o Dios molungtad hangtod sa kahangturan ug uban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian. Gihigugma mo ang katarong ug gikasilagan mo ang daotan. Busa gipili ka sa Dios nga imong Dios, gilipay ka ug gipasidunggan labaw sa imong mga kauban. Amen. Klaro kayo mga igsoon nga ang atong Ginoong Hesukristo Dios gayud usab nga matuod sumala sa atong nabasa sa Hebreo 1 kapitulo 8 ngadto sa 9. Ug laing apostol usab ang unang Santo Papa sa atong simbahan, si San Pedro. Sumala sa iyang sulat sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 bersikulo 1 mao kini ang nakasulat. Gikan ni Simon Pedro nga sulugoon ug apostol ni Hesukristo alang kanila nga nakadawat sa pagtuo nga sama kalibililhon sa among pagtuo pinagi sa pagkamatarong sa atong Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Mapuno unta kamo sa grasya ug pakigdayat pinagi sa inyong kahibalo sa Dios ug sa atong Ginoong Hesukristo. Mga igsoon, tataw ug klaro kaayo ug wala ug dili kay nato malalis nga atong Ginoong Hesukristo matuod nga Dios ug matuod usab nga tawo. Busa kung naay mga laing tinuhan nga magdani sa inyo kung magtudlo sa inyong dili mao ug lahi sa atong pagtulunan, unta na kini nga akong pagpaambit makahatag kini tabang sa inyohang pagtuom Katoliko. Ug nado na kamoy mga pangutana, mga kalibog, pwede ka mo nga mo komento sa ako ang chat box o palihog na lang sab og pag-subscribe o pag-likes, share sa akong
gi share karon ngam tana makahatag kini makatabang usab kini ngadto sa uban, makahatag og katin-awan sa uban nga naglibog usab sa ilang pagtuo kang sa ating Ginoong Hesukristo. Daghang salamat ug maayong buntag, maayong adlaw sa tanan. O sa sunod na usab nga gayon mag-uban ta, ang Ginoo magauban kanato. Amen.